Babe! Babe! Kasakit akong tiyan, babe. Uy! Uy, babe! Manganak na ka, babe! Babe, manganak na ko, babe! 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 Ha? Masa mo ka, babe? Sasayaw man ka? Manganak na ko. Ay, dribi, ali. Atay. Babe! Doos ang bata, babe. Babe. Sorry, babe. Babe, manganak na ko. Sige pa, babe. Iri pa, babe. Yan na, mugawas ng bata, babe. Sige na, babe. Sige, iri. Anang baby, babe. Liwat ka sa kuwang baby, babe. Liwat ka sa imuha. Oh, baby. Baby. Hello, babe. Liwat ka sa kuwang baby. Ito, baby. Babe, liwat ka ang baby sa kuwa. Yes! Papa na ko! Yes! Papa na ko!